sa dunia. At natigyan namin iganatian na watayan sa dunia iman to nami abalasian suing aranak. Namata natig wallahu ta'ala asakan napakipsik si anggurkan. Kaya akan suurip na kan uba akan napesik sa ako neraka jahannam adin awatayan amini ganatian sa dunia. Apa kebalasian suing aranak. Ikaya akan natik wallahu ta'ala suurip na kan uba akan nasiksa. Aat nawatayan nami gaganatian apa kebalasian suing aranak. Diutuy ayah patut sangkut wa kagaganatan. Na melagi dua ayam ya lamba na sudah tu anta akasubai. Na ayah dina wajibun na amai ka adem penamala lamba aranun. Na gugagaw sikiranan derudupa. Na ayah panamana marinian. Na giang kutu ami gaganat amang amuria tawiran. Na adin amam biatianun si iku agama mapakapanam bayangian. Ka andad ni kabalsanian si iku ingaran wallah. Na ini begait na kapasadan wallahu ta'ala. Ai kaya yan ubanian siksa asuri penian. Adna watayan adinian di ima pudi-pudis wallahu ta'ala. Ilwai di miya kalala irga. Siku mga hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumia tayo na andi kapatainian na miya tepat disulang-ulang wanu amalian. Ayah buah dama tepat da amalian amapia na sukia pakasa sedkanian sasad katunjari agi ang oto pemana lagi duini imbabalay sa masjid, mga madrasa, miya ka support sa dituntut sa ilmu. Why, na taman sa dinya di ang isang oto ilmu yan na naiprauton wallahu ta'ala waladun salih. Ayamanan yan na mimba wata salih. Na gitu. Yang kutu wata salih na api adi penalim, api adi penustad, na asar kama api simba, na ini begait na kapasadan wallah. Adi niya na pekisik sa agi yang kuta loksian, sa isang kuta pamana kuburian, na taman sa iko kapakatalinguman yan sa alungan na kiyama. Oh. At manami aloy sa hadita sa katawa bai, akagia petay na piangin sana niyan sanggut watayan ap mamanguda. Atigian ay karitango na sama na ina miya karanira kan suka patay. Na pengin sana anakan raka atigian. Uba ako petay na dia kong kapelepasi uman alungan hamis. Na pelawi akong kakukuburakan. Emana na pamana pemisita ang atigin sa kuburakan. Na tiga giyang utawatayan, ap mamanguda, why, ini bagayakan rakad na promise. Madidi, so kaya patay giyang utwanok sa babay, na pipu na naman buwa giyang utawatayan na manguda, na uman alungan na hamis, na pamisitaan yan sa isa giyang utakuburian. Na gumasala ka, gumakalapas, agiyang utawata, ada makapamisita kay na yan. Na so kaya pakalapas yan, na kagi agagawiin na gunia na tegi na pa agiang kuto amia kada-kada kelatawa pupa kau masiran din na bani anu nakakilala na peketi mo silan din na sang kuto akalama-lama agiang kuto wata na kagi mati na miyailay niyan agiang kuto pekauri-uri abay na kinilala niyan na ana ng si ina yan. Natigi na yan ay karitang ko na inong kayo niya tigihan na penggulaw la. Agi ang kaya o pamana gumi na kakar kami mamisita. Natigi na yun ako na miyas sakit ako at tigihan. Natigi na din kakatawan asot na tigihan na so kinibagwa ka na sangguta mga kubur. Nagyatigi ng utak kaya tagwa ka na roon na diya ko din na pakanag sa mga kuris ka. Na gumiya kalibu-libu tengah sakamit na siring-siringan na tigagiang utaw pamana inaiyan. Na sub na tigiyan na so kaya tagwa kan roo na ayang karo at tigiyan na kaya pamisita asya alam makaanguta mga kuburami. Na linin daw ang kamit na tigiyan na siring-siringan. Na palaya kami din na miya kapamagilay miya kapanununwa kami. Na ayang tigiyan na miya suwayan. Na si kusuld umiya kapito gawi na may istidi din alilin dawan din ang kuta siring-siringan ra kami. Nasod na tigiyan na sukya lapas kar kami sumong na iman to na pik naman kami manadi kami din makapkakailaya. Dito igiyang kayaw pamana
kapatay, yang kana na mga kubur, na adna hadita miya bati akan. Ato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na igira tigiyan na adna miya tayr kanu, na ayat tigiyan na upamana pagkapanan nirun, na sa mga pipia kalalayaman na ipagkapan sa miya tay. Karo sa alungan na ruatigin sa nguta mga kubur, na diru di isisigi o siring-siringan, so mapi ang utaw pa man nakuha niyan. Mini unungun. Huwag. Yang gayaw pa man nakapatay, na dia managiang ko to akia dahil kata sa niyawa. Kaya ko ay kataw malakul maut sa niyawa. Nagyaman ang utan niyawa na kanaba miyada din. Miyati ini presirti yung mga ulama. Akagiyaad na miya pag-istorya sa hadith. Miyatay, aad na pagtungon na, ba't nagya kasanga iya? Miyatay ang pagtungon na, dahil sila na makambalag, nini patay. Miya pa mag-istorya niya, banda ka no si Ipan, miya ka mga tutulo mga andam. Adam pa na miya pag-istorya. Ama maaprigun. Nakagia prigun, nagia ngaya isa prigun. Nagunian ba din na magkakasaligyan na. Ay niya na mabuhay pa man na ini patay akalakihan sa nguta kaya gagsumut na nga amiyatay. Madidi kaya presir sa naiwaga ma. Kaya no mga di, ba't na miyatay apagkuyagan? Ba't na miyatay pa man na kapakay pa na di maka pelulubo sa pagkararangitan yan at na napkita na yan sa bagunian. Agi ang utaw pa man nararangit yan. Na malwa upaman na kaya bagan sa uras o Islam sa kaya pangdagasi. Ayaw to sabab nagyang ko to amiyatay na giyang ko ta kaya daw nagyang ko ta niyawa na kanaman o ba bila gadi nagyang ko ta upaman na niyawa giyang ko ta budan yan. Kaway din kami pag-istorya sa hadith agyang ko ta upaman na miyatay na ayamana na andai kada unang utaniawan niya na ipanay ko mga malaikat sa langit na giyabuha kapag isiro asar buka kaisan makapupasiw ko surga na makapupasiw si ikaw pa man mga darpa o mga salihin na kaisan usang utaw pa man na alamul arwah na may pupetubusang kaya dunia kaya mana niyan na baka ano pa ko na? Why? Ayaman na niyan na asar buka kay Senro na ipuputo si sagiang gaya dunia agiang utuan niya agiang utapetay miyatay ayaman buka karin na tanurun sang utamiyatay na miya karanilani si sagiang utabudan yan. Na gira-giang ko tamiyatay na mapiyayaman na iga upama na nguta ka kabubutiraon ro na makatindagang nguta tawap kabubayaw na tigi na giya kaya giang gaya miyatay kami ang bata-bata na sambiyan na kami iya pira puno amama o di na pira puno abubay na diya mirun din na pakasambiin sabab ko kala ini takdir o di na kala yan ni maratabat. Na ilayang agiang utami at tayo nga, kadi prarayasa na do. Penguraw. Karina sangkutan niya wana tunga na yamiya karanirani sangkutabudan. Kaya buwa kawatan niya na sangkutabudan na hasta kawatan niya sangkutabudan. Yang uta hasta na lakuan sa kamiter. Na aya buka awat agiang kutan niya wa sangkutabudan yan, sangkuta kalalang tangaw. Dito isa din sa apa man adilu di pagistorian sa walay. Na igira man uto arya uto na rata ginawa ang uto amiyatay. Na pakilay nga apo pengarururo walo yan, apo pakasagad. Kagia koneksyon ng utan niya wa tunga nero na marani. Kau pa mabuha ka paro na sumurdo ng utan niya wa. Nakagia di ka paro ka limitian ang uto adi dan di kang ginaway. Girat man na upo man na ayam niya panutul na sukarataan yan. At ginagia kaya nga amiyatay kami na tumud na kaya yan kami ang bata-bata ka paka kaidr kami ay. Paka binasar kami ay. Na ilayang kaagiang utamya tayo nga ka, mananaga sa lawas yan. Huwa. Di kapik. Sa isang utaw pa man na kapkararang itiro. Kagigiang utamya wa na pa man na
Ipru betanubutu sangutan yawan anguta karaninian sanguta bedan. Mari di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ini saparian. Ibaw pamana giyang kutwa miatay amanan negas. Na badi paka gegerumu alawasyan. Ngutwa pamana di paka pangulay na piadnu di pangabipin tengah lawasyan na piangaw na karo ini pangalidig alawasyan. Why? At naman na sekreto Islam. Giyang kutwa pamana miatay na andit ni katirwang gaon na kuwan. Lumi makalawas yan. Kana baru arbu paka pangulay aruang gerun tayo anang pira katawa mama. Way kami aswa kango to amia tayo paka pangulay na mga ustad na kayo dila ni pamagistorya. Di sila ni mamagistorya. Na ay na nakamin nga sa nga baru kan yan nakagiya mapapako na mananagas. Na ay ni ano na kaya tagalan na ba din namin akaw suda nga amia tayo. Namin ni kuruta nga ya di ni makapangulay ka. Ay kataw niya no na bamiya sa barang nga ginawa nga amia tayo. Nakayagyan mo ito at ikagkapakawalawas yan. Na so Islam na ayang kabayayan ro, Rasulullah na dito. Kuwan na di pangapandamar ng utamiyatay. Kapapagagdam sa lagi do kapapagagdam mo iyag-iyag. Aya panggulaulan ro. Na pagitungan nakagiyang utamiyatay. Na kanababas arabay pagitungkaw. Kabas amrana. Ay mana niya natunga nga. Ay tiga sa ka na tierdi ka abay. Tierdi ka ada to. Kuat. Tunganay ka sasalaan sa kaya mga lulutam. Na di nga pagkailay ni Ibu pa man nabit na rarangit ka. Di nga pagkailay sa nga mga luluta ka Ibu pa man na baka kuwan. Ba mararata ginawa nga ba mabakap kararangiti. Pakalama ka nga lawas ka. Kailan nga ang utami tayo nga kaisa ko na yan din na lawas yan. Kuat. Kana baru Bu pa man na nga. Pakinggaron tayo kaun ro. Yuto yung upama na ayat na pirmiro si isang ayaw pa man na kapatay na giyang utuwa kapupagad na ka sa mga pipya ang mga amal lagi do pa man na kapamangni kandua sadka ayaw man na niyan na para sa isa giyang utuwa miyatay. Ay mana niya nang utuwa kang bagay nga sa sadika na ka naman buubay pa kapasidig ang nang utamiyan tay. Kaya inyo makapasidig ay miyatay din. Ay mana niya na yang utuwa kang bagay nga sa sadika apakipanganing nga sa uwad na upamana balas yan na ibalas wallahu ta'ala sa isa giyang utatirima wallahu ta'ala. Gitu. Gitu upamana mga indawan wagamatan wa Islam. Asumia tayo na uwat na wataya na migaganatian sa kaya dunia na pakapaganadan amatiya sa Quran pakasimbayangan kakagi aswalla na inibigay niya no to a promise at diniya na pakisiksa agyang ko uripan aad na watayan migaganatian sa isagyang kaya dunia upaman na mapiyaman. Kabal sekarang sa upaman na nabiulay diri sa miya kalalayaman. So nabiulay diris nami akalian so malakul mo to kakagi malas wa malian. Kagiang ko to akala amal o nabiulay diris na timon sulanguan na amal o mga manusia sang ko masamian na so sindaw niyan na timon na masindaw so amal o nabiulay diris si isang uta kabugirang uta simbo niyan. So katutulong iro no malakul mo apagilay niyan natigyan na pumali na iko mala simba. Na miyang ni sa idin sa ikwalaw tala sa mga pamisita sa iko mga pamisita sa dunia aasar buka mailay niya na antay kiamal sanguta miya kasindaw sa iko langit na tigwalaw talan na nasunga din sa dunia na pamisita ang agyang gana na mapiyamal ama mabagri sindaw na kagiya pamisita niyan na misilin sa para sa manusia na kagiya mau manian na sunabiulay dres na tiyang una biulay diri sa iman to na bisita ko nga. Watigino tirima ko nga bisita nga. Na mamakapira ko sa igawi. Natigo diri sa so bisita na isa na ini suku Islam makatarima ang kaon. Iman to tigin tiyarima kan sa bisita ko ska. Madidi. Aya sabala ko sa ginawa na biulay diri. Na uman sirangken. Nadikan siya kito. Diken.
Nana, kaya mamakapira na nagawi. Sego na biulay diri sa dua niya nakisiyaki ini. Ipo pasiwa ka nakaubad na katerangan niyan kuman. Uy, madidi na tigyan na po pasiw taki. Luminio siran. Kaya di siran ini dalam kau namanya siaga dan niran ang akurma amia karabu-rabu. Api ang alulutuan sa ungan niyan. Tegu malakul mo to ko Idris. Aantar ya ikay kurma. Nanti kinarakat na kay isang yung dami. Tigin na darah kaun. Natigin na da. Natigin na ino kung ano rin. Di pa man nagkaunjak na kan. Nati ko na biulay diri sa sutis wallahu ta'ala. Isa ko pagpaganakan sa mga suti, mga halala kaya sukatakurun na des na kinakaun. Na iman to nakagaya pangalampas na nakapamanakaun na kangkaun. Api ang atining sa ngus. Uy, nadiyakan sa kaun din niya lampas sa kinaka. Na inalagang una singa sumalakul maut. Na ini si umpmano na biulay diri. Tigi na saribang law nari. Tinggara ka na pagmaan tawa kariyang gaya. Andit ni kaya pakambur de iya matata na imi amang rangat na baribundangan. Nasa barangat na upama nakakagda makuruna. Taman sanggut tatulan na petenggun. Igira miya liya ka na miya kambur de iya matata. Na inalagang ko na singa sumalakon mo. Tigi na ba kan rakari pagma tigin. Saka na kaya tigin sumalakon mo. Natik kuno Idris ino kasi inisyung. Banga penewa so kuana kan. Ajela kan natigin na di. Ayah buat tigin na ini pamisitakan sa ina. Yang kaya amal sa dunia iman to. Natimbangan na timo-timo unso sindaw ulangwan wamal. O mga kadun na so sindaw niyan na di pa ka ato sa iyo ko sindaw uamal ka sa ikwallahu ta'ala. Niya kabagbag nga sindaw amal ka. Na ayah buat kaya pamisita ko kana pagilay na kanuan tawa agyang gaya pagkapuunan agyang gaya sindaw. Tagin ubuas ka. Natigin na alhamdulillah miya misita karakan. Nana, bari tigin di maparu, adna pengeninakan baka tigu malakul tigu Idris. Natigin na ito na. Natigin na, kanaki uba malakas utin sugal labag ka. Ay tigin na pengeninakan baka. Na ino ako nga rin di ko isa niyawa. Napakakasmi ang ngarakan buka, bari tigin na kuwan. Miyaw maso adyala kan. Kuwan ako nga sa niyawa, napakakasmi ang ngarakan mo, suniyawa ko. Natigyan na dit na naman panggulaw la. Kaya buwa pagkakuha na kan sa niyawa, na sumiyaw maswa jeler. Na sudah mau ma, na di ka nang kakuhaan sa niyawa. Maraya ka nang kukatir wallahu ta'ala, sa mga takialuyan yan unsa, wa ma kana li nafsun an tamuta illa biiznillahi kitaban muajjala. Dad na babara niyawa aba makaukit sa kapatay. Puun sa manusia na taman sa kedi-kedi. Aba makaukit sa kapatay, aba di kabaya wallahu ta'ala. Gitindag mga pamananguta mga tao, ada mga kikiaba yan ang tigiran. Ayat itindagan yan nangutwa, niya pas ada ini surat, akaputay niya. Agi ini bagay wala, promise adat na putay, aba na niya, aba di kabaya wallahu ta'ala. Madi dia tigo, malakul mo, tanadiya kan sa kakakuan sa niya, kada matarutap sa pinirmaan nakakapasadan ko Allah ta'ala. Natigin na pang niya nga ko Allah ta'ala, kalagi da nga kesong kasi. Ay manapasa di wagus wala na yabo ka pamisita ngarak na may kuna ko nga sa niya ma. Natim niya gaga nga, may pang nga mga pamisita karakan. Na nga di mapumang nga kuwi ngarakan sa niya ma. Hoy. Natigin na mga nita ko wala. Napiang nila na ko Allah ta'ala. Akakuhaan yan, sweet ris sa niya ma. Na, kinuha niya na sa niya ma. So kaya kuha ini anong sa niyawa. Napagkakaswi niya anong sa niyawa niya. Nadilo na pagkakaswi. Namiya kaguro ko sumalakul mo. Tigi na yala na pag ninakan na ka makakaswi rin so niyawa Idris. Kapandulatan na ka natigin sa pasat. Na asar ka makakaswi rin na ibagayakan na ka promise. Asar din sa kakuha na ka sa niyawa na diya ka nun pagkakaswi peruman. Asar ka diya ka nakandulatan sa Idris. Wah. Natig walaw tala, pangwa ka sa niyawa na, di nga naman pagkakaswi sa niyawa niyan. Kaya kayo na nakaswi din sa niyawa. Kataw-tawad ni ka pagkakaswi ang ako. Nasobra kayo sa pilantangan sumala ko lumot. Ano man na yung pagkakaswi niya, anong sa kanya niyawa? Ayaw buwar ko Idris, nakapangwa sa niyawa. Giya ka pakaliwaw, nakanaba niya, nakaparas ka pagkasuldon. Pero man, kara kabuto wala akas.
Aya buah kipawiruna swallahu ta'ala. Madi dina tigyan na yan la pagni na kanraka makakaswirun. Napia kakaswirun wallahu ta'ala yang utaniawan yan. Na miile niyan sumala ko lumautan na so kunsulo yan na mi abas sa yan yung sumpayan. Tigyan na yun wari. Tigyan giuro ka sa kamanari. Kadira ka pagkakaswisun niyawan ka. Uwan. Nanatigo Idris. Mafia alhamdulillah. Inuwari at tigyan di pumangniyak wallahu ta'ala makapamisita tako naraka. Kau ba kalu-kalu na ngaya paratiya ko miile ngay man to. Na amay ka maile kan so naraka. Na anak ka umani ang ngaya paratiya ko wallahu ta'ala. Natigyan na dit na bakan sa nakapaar. Ay buwar ka kang kapangwasan niyawa. Ubaso kay pupupasiw na kako naraka. Nadikan sa kaun may pupasiw. Wag na ba ka na nakapaar. Tigyan pa nga niya nga panakikwallaw tala. Natigyan na dua tadi na mga nikwallaw tala. Kau ba ayaw. Na may nga nisiram managuso Idris. Kagi ang mga pangnisiran natigwallaw tala na napakapamisita nga ko naraka. Na may amisita ko naraka. Nasukailan yan. Ako lang na piklas yan. Asiksa ko naraka jahanam. Natigyan na malakul mo na mo ta si Idris. Asaramile na nga naraka. Na tigyan na ino ako nga di pagkamisita ako surga. Ate, yang niya kan naka ako anak ko nga sa niya, na inibigay ngarakan na, tiya ka misita ko nga ako naraka. Pakilay na na surga, kaan makalala so para tiya ako. Tigyan na din na miya kasungo surga buon miyawa. Huwag. Natigyan na pang niya nga wala, saramay layakan. Napiyang niya man wala, tigwalan naki. Pakasulda ngayon. Napiya kasuldi ang surga. Nakagiya dilo di po pa si Idris. Pagkailay niya na sulang, wanaw pa mana, tago surga. Mihailay niya na sa mga midadari. Diyang uto akiad na kumidadari, apun siya nga palunian na, taman sa nga labian na minal ambaril aspar. Ay mana niya na marigay kaputi, apun siya uto palunian na taman sa nga labian na malumariga-riga apaled na ambaramis. Ada watan ron si imamut. Na pumpan sa nga labian, na taman sa nga apusdian, na minal ambaril aspar. Pamana, mamutapad sa aspar. Na pumpan sa nga apusdian, na taman sa nga kurukumian, na minal ambaril abiyad. Ay mana niyan na, ayad na diya kat na ambara maputi. Uy, agyang ko to mga pir-pir ken, na lagi kuno, igirap kakaug na lagi do mga kila-kila tadi, pakapaparangaan. Na sa mga kiray niya, na palayad na tihaya. Uy, agyang ko to mga ngipan niya, na palayad na mga sisindawa di subito na sa ikulangita. Uy, gira kaya sawaan. Wala na di puha ala rasiha, khairu minad dunia wa mapiha. Giap na giyang ko to akumbunga ibu batug sa ulo niyan, na aya kalayan yarga, na mala yarga di su dunia raksu taguyan, ngutubo ako bunga akumbunga ibu butad sa nga ulo niyan. Uy, ukuno kaduda ini na giyang kaya dunia. Nawaya kaduda ini naso kaludan na palaya din na pembaluya kas gula tanab. Nawaya kaduda ini na sugilupa na palaya din na pembaluya kasturi. Agi ang ayaw pa man nakagilupa. Nasukela yaro agi ang utwa sunabi yung Idris. Natigil na mawa ko si ipanari. Uy. Naya tiwayan na sumamusumalakol mo na tataluan niya ng Idris. Idris aliw kad naki. May atiti ka sa niya sunod. Ay pasad na sarbo ka may lenga. Kati abakasan na nambaling. Huwag. Natik kuno Idris, saka muna pikanak na kisukuan. Malakol mo. Na luminyo na inibaga kayan, so talong pa yan sa sulod. Kagi ang makaliw. Na natik kuno malakol mo na magawatasin. Natigin na, may man to na, miyaratad na ginawa ko. Tigin na ngayon. Natigin na so talong pa akan namin ibagag sa surga. Huwag. Na ikay akan din na kiastigin. Over o pagkadigin sa surga mo tatalong pa akan. Why? Aguruan na nakisangi. Kato muna ka natigin na di ako din makasurga ubero matatago at tanong pa ako to. Why? Natik ko numalakol mo ta. Anto na isuwan ka natigin na pakipito yung harak na sarbo ka makuha ko. Nanami pito. Nasugaya pito yan natigin na malakol mo ta. Kagiyam yan kasulad ako. Nanapululo ba ka din na sungungan nakaapad din. Di ako din napaliw. Why? Natik ko malakol mo tayo ala na kukuma kami nga gusto Idris. Wah, kaya man to natira edo na ko niyan. Natigin na ubod na kakasa ko kukuma natik Idris. Na iman to na miyang unot ako na kukuma kami ni gusto malakol mo. Aya sa isa hadith
Nada di nama manusia. Aba maka sulit di surga, aba di maka ukit ku kapatay. Nariya tigin, manlakon mo. Miyatay ako udah. Giuraw ka kung nga pa, nakadi pa kakasing suniyawa ko. Huwag. Manto na makapila ka makapanguwasan niyawa. Nartig walaw tala malakon mo, na kaya beneran ka. Natigin na sa tima, natig umalakon mo. لا يدخل الجنة أحد لا يدخل أحد الجنة إلا رؤي مقعده من النار. Dadna sakataw bu amba makasulod ko surga. Abada na di makapamisita ko neraka jahanam. Amay lain yan na neraka jahanam sudar pa yanon. Sa taru sadirun diitir uno mga malaikat takati sudar pa aka. Waki umi lalu nga sa dunia. Ada ka paratiya na kati saudara pa ka ama papasadidin. So pagibulusan raka. Kagiman to namia ratiya ka. Namia ada ini ka aya pa ka pendarpaan sina sa mga tao ada pamaratiya. Wah. Nati ko Idris saya alana. Kenapa ya buah pihak pamisitaan raka no malakan mo tanan saudara pa akang surga. Kak neraka. Kaki ada na ko sama malaikat kan langun yan rakan pihak pamisitaan. Wah. Nati ko wala malakon lumauta. Manto na si Idris na miya ka benar. Awas. Tigin na, na apa sa dami na, pakasulit na akong surga. Na di mo mati. Na tigin na, iyala na rin na miya ilay nga, aba miya kasulit ko surga, aba bani ang kabubaya iya lumiyo. Nasa ka na luminiw ako. Napiya kakaswi ako rin panuman ako lumot. Awas. Na manto at tigin, di ako puto. Madidi, giyo to kaya, miyang gulaw la aso pa man Idris. Na miya, gulaw-law to miya kasulod ko surga ada din na maalin aso din subudan yan kakagi sabab sa isagian ko to paratiyaya ama papadalam ko Idris na paratiyaya agian ko tamasan yan na timbang na sulangwa na amal na mala agian ko to amal iyakin niya Idris uwid na siya kumurya masa na may pasinditian no to agian ko to pamanagaya pakasuldian ko surga kakagi ayabu may to si ikulangwa na tao ko surga. Bu may to. Okay na, kenapa niya buto ko ang akagya? Si ko surga na, daawi dunakal. Papamangan niya mo ko, walaw tala, pamana, makarapang sa iko, kala, lagi do, kala, uwaputan mo Adam. Sabab pro mga urip no Allah tala. Na maluai mini buluga gawi, agi ang kaya, kuwan. Di tano di, kuwan, kapmo musawira. Sa giyang ayaw pamanam, yang gulaw lagi yang ayaw pagaritano mindud sa limu wallahu ta'ala. Why? Lagi yang ayaw kapatay na kenapa ini pamana piyaka mamasa di manggulaw la. Kagi na lagi dito na iyo pamana kalalakawa umanisa na andid ni kaya taruto pangguto pamana tepadan yan na tepad. Lagi duka ada satrakan ini kau maangot at tepad yan ka. Na magyug ka sa din, napaka tepad ka dun. Al-mautu babun, wan nasu dakhilun. Gitu sinalo yang utagurutan o kagiyan. Agi ang ayat tigil nakapatay na lagi dang utapay tao. Apala